kapasidong ng ibang buhay. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Mao kini ang adlaw nga himo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ikaw, O Ginoo. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudagat, baksigugot ang inyong mga bisti diya sa hawak, ug daputi ang inyong mga sugat. Samag mga sulugoon nga nagulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya ug inigtuktok, ablihan dayon nila ang puntahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga nakaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nangandam. Sultihan ko kamo nga magpakusiya, palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya. Upulahan sila kung ikaplagan niya nga andam bisan kung maabot siya sa tungang gabi o adlaw na. Puktiman ito. Kung nahibalo pa ang tagbalay, kanusa moabot ang kawatan, dili gayud siya motugot, nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam, kaya ang anak sa tao moabot sa oras na wala ninyo paabot. Ang maayong balita sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pagiging mga lingkod o nato kami sa ilang ang mga pabasa na atong nanonood. Sa atong ebanghelyo, kita gitawag ni Kristo sa pagpangandam kanunay. Sama sa kini sa pagpangandam nato sa atong kaugalingon, kay walang isang kita masayo kung kano sa mahitabo kanato kining gitawag nato nga kamatayon. Mga igsuon,